Ikatulong semana na nato nga maglaglaag sa Mindanao ug atong ipadayon ang atong water adventure. Ang pangutana, ubanan ba ko ni Jaw sa akong mga swimming activities? Secret. Manong ilang angay nga atangan karon, to swim or not to swim? Tana, maglaag lokal ta. Suyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga, katahumog ka abunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal, ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal, uwan nato nga sa kalambuan. Hello mga laagan, another LAAG experience awaits us here in San Agustin, Surigao del Sur. Diba, Jaworski Alipon? Aha. Murugaw ko mga nag-spill ka din. Karong adlaw mga laagan, lain na sab nga atong adventure karon because we're going, I would say tawag ani, island hopping. Yeah. Upat ka mga small islands diri sa San Agustin ang atong bisitahon karon, and this is what they call the Britannia Group of Islands. And I'm so excited, Jaworski, kay I saw pictures nga katong na ay naked island nga. Puti na jud iyang balas. Mapapicture jud na dito. Sigurado ko naked siya sama sa mga Virgin Island tungod kay karapit hindi tinod na kay wala may lain kayo mga developments. It's really plain sand. Yeah, you just have to relax with nature. Maura gyud na. That's the beauty of it. Nature's best na karon mga laagan dinhi sa Surigao del Sur. Mauna! Tara na. Let's go! Lakip sa kapin 7,000 islands sa atong nasod sa Pilipinas, maong Britannia Group of Islands. Matultulan ang Britannia Group of Islands dinhi sa lungsod sa San Agustin sa Surigao del Sur. Magpaabot nimo dinhi ang nindot nga talan-awon sa ilang 24 ka mga islets. Britannia Group of Islands is derived from the Greek word Prentanike or Britanniae, which means a collection of islands with individual names. Aside from its good for the eye nga talan-awon, mamahimo sadda nga modunggo sa pipila ka mga isla and have some dipping and swimming activities. There are 4 major islands ang Britannia Group of Islands, namely ang Buslon Island, Hagonoy Island, Naked Island, ug ang Hiyor-Hiyuran Island, where we can do our water adventures sama sa jet ski and other water sports adventure. Ikan din sa mainland sa San Agustin, we're off to the islet sa Britannia. Yes, and we are all ready with our LAAG buddy! Tara! Maglaag lokal ta! Atong first stop, Naked Island. Let's go! Where are we going? We are now here in the Naked Island. This is Wow. one of the islets of Britannia Group of Islets. See that view, guys? I told you it's naked. It's truly naked, no trees, no rocks, just sand in the middle of the sea. And of course, the pristine water. Yes. Oh yeah. Sige, tingnan natin ba? Kaya mo ba? Struggling. Okay, balance. Alright. Very nice. Very naked gyud siya, Jude. That's what you have said. Balas na gyud ang imong makita sa isla. Oops! Ug daghang turista po di ay. Diba? Busy na og selfie ang tanan. Picture pa more. Hey guys, so we are now in the Naked Island. This is one of the islets of Britannia Group of Islets. And it's so nice in here. Look at that view. So this is called Naked Island because it's naked. There's no trees in here and no rock formations in here. Sakay na sa taong pump boat kauban atong mga laag buddies.
kay we will go na sad to another island. Pero Jude, unsa man ning nakitaan sa atong kauban sa pump boat? Hala, iya man ning gisaom. Wow, kadako sa kugita. Ato nang lutuon jaw ha, pang paniudto nato sa atong laag. Abot na ta sa laing isla, ang Buslon Island, where another set of adventure awaits you. Wa ko mahadlok jud ah. Tanawar gyud ning rides. Exciting kayo. Ayay, ginhawa sa kuglawom jaw. Arats na. Laagan manami sa mo extreme rides. Oh, naadje murag nasakitan din hino kay nahug sa. I can't imagine myself falling from all those vehicles, but I did. Kibo baka naluoy ko nagtanaw nimo. Kay gawon-untol mi ba? That's part And of the then journey. gradually buhay na jud siya. And then napunta sa dagat. Nagingon nga kapit lang sa akin. Pero wag yung kakabot. Kawawa sila mga brave souls. Kita, Wala na, dili na kanina, nagpa-brave ta. Ang ending. Pero okay, it was fun. Yeah. More fun in here. Ay, gikutasan ko sa atong kiat Jude. Let's slow down lang and mamalit ta og pasalubong dinhi sa sunod nga isla nga atong gibisita, ang Hiyor-Hiyuran Island. Okay, isa sa mga pwede ninyo mapalit diri ang ref magnet, naging magnet sa luyo. Pero aron mas nindot ni tanawon kung ibutang na ninyo sa inyong mga ref, pwede ninyo ipa-customize ni. So pabutangan ninyo mga text dire. So Greetings ba or pangalan? or pangalan sa island mismo. Sige. Or pangalan sa imong katagan. Oo. Ayaw lang sa imong ex ha, kaya basi magselos. Ay, kinsa may Imong ex nimo present. jaw? Wala oy. Ari na ta sa mga Like his isla. good man tag ex viewers. Ayaw na Kinsa na. imong oh. ex. Ayaw na na kay mga Mga nilabay na mga travel nilabay. show ni dili ni love story. Okay, sige. Unsa may atong ibutang dira? Beta naman ang kabaw siya hintuta oh. Naana na siya glittering ah. Wow, grabe no. Kanang ang imong pagkatun ana Unsa na sa una pa? or self kuan jud na nimo. Self-taught. Ikaw ra mismo nagtudlog yun. Nakaan naman sa akong papa. Asa imong papa? So siya nagsugodan na nagipasa sa imo. Maayo lagi ka, kaayo. Oh? Kamao na ka sa stroke. Mapapas na dayon, so kinahanglan yun nga paughon yun mo. May pana, uga. Kaya ang ubang tao, unsa? Ayan, naghugot si Joe. Ang ubang tao, uga yun. Pagkanindot nga isla, white sand, clear water, ug relaxing nga feeling dinhi, mawala imong problema. Mamahimo sabta nga mag-bounce sa ato mga pagkaon dinhi ug magsaw sa imong mga kuyog. May mga fresh seafood sab nga mapalit dinhi, nga perfect for the island bonding, kuyog ang barkada ug pamilya. And after all the adventures, ang kakapoy nato, gipanggutom na ta, maunang kuyog nato sa mga momshies, sa mga bunnies. Ma'am, cheese na kusog mo kaon. Asa na Dili halata. Dili halata. And of course, the food. The food, the fruits, The fruits. Ito, hindi food. vegetables. Where? Britannia. We're from Agusan del Sur and Surigao del Sur, and this is from Talisay. Talisay ka? Talisay 3. Ayay! So what are we eating? We are eating chicken. Chicken? Beef ala dato. Beef ala dato. O, diba? So nagbahay ka. Nganong kami inyong gibidyohan? Wa may unod, way content! From San Agustin, let's travel to Bislig City, atong padayunon ang atong pagbasa-basa sa Mindanao. Located at the heart of the city of Bislig, ma-fall gyud ta sa iyang kanindot. Atong suroyon ang Tinuyan Falls.
Ang Tinuyan Falls ang labing bisitahon nga atraksyon dinhi sa Bislig, attracting thousands of foreign and local tourists matag buwan. Mamangha ka sa kaanindot sa falls nga dunay gitas-on nga 180 feet. Oops! Wasab ko magpauwahi and I tried the bamboo rafting going to the falls. Kapugnaw sa tubig. Relaxing. Tinoyan Falls is a co-management effort between the Tourism Office of the City of Bislig and the Manobo tribal groups. Pero ang pangutana, na-fall ba gyud si Jude? Na-fall in love ko sa iyang kanindot jaw. Akong klaruhon ha, kanindot ra sa falls ha, dili niya. Aw, Kuya Juan. Mindanao is really majestic from the highlands to the waters. Pero jaw, favor ko. Can we still have a last adventure for Mindanao? Please. Matik na Jude. Next week, we will conquer the beauty of Bukidnon. Tara, maglaag lokal ta! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog abunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal. Uban ka sa kalamba.